nalipay kita kay for the past 2 days adunay 7 ka mga recoveries, no? 7 ka bag-o nga nag-recover, previously positive PCR o na-clear na sila pinaagi sa testing, no? So kagahapon na-clear na ang 3 ka mga LSI sa Lila. Kung makahinumdo mo kining sa Lila mao kini ang amahan, inahan og anak nga nibiyahe gikan sa Sugbo paingon sa Bohol. They have been cleared and they are returned to their house, to their residence. Unya karong adlaw adunay 4 kadugang nga mga recoveries, no? Kung makahinumdum kamo kadtong taga-Katigbian nga community transmission kadtong magtiayon unya driver sa buwan. Unya dunay usa ka residente usab sa Talibon kadtong community transmission usab nga labeled. So this brings to the total recoveries to 7. So karon aduna kitay 82 na, no, ka recovery. 82 ka recovery, unya 22 na lang ka aktibo nga kaso, meaning nagpabilin sila nga positibo o gibutang sa usa ka quarantine kon isolation man aron dili na sila makakontak o makasalamuha pa sa uban nga mga tao. So we have 22 active cases. Ang 22 mao kini ang mosunod. 4 ka taga Bienvenido, kung makahinumdum kamo katong bag-ong 4. Unya usa sa Dawis nga local resident usab. Kining 4 sa Bienvenido local resident, ang taga Dawis local resident, ang usa sa Ubay nga local resident ug ang 2 sa San Miguel nga local resident usab, no? So mao kadto ang 8 ka mga community transmission cases na lang ang atong gibantayan. Hinuon akong ipaniguro sa katawhan nga bunga sa ilang mga contact tracing, wala may kabalak-an nga mga tao nga nasakit o nagrabe o nag-emergency. Ang tanan nilang mga close contacts na ini mga positive sa community transmission are apparently well, no? So walay kabalak-an nga dadunon sa hospital o unsa man kaha. They are just serving their quarantine in their respective facility, no? Unya kining 8 ka low community transmission, to continue the 22 active cases, dunay usa ka Tubigon LSI, usa ka Sagbayan LSI, 2 ka Bilar LSI, 2 ka Trinidad LSI, 3 ka Tagbilaran LSI, usa ka Tagbilaran OFW, 2 ka Tagbilaran nga Apor, usa ka Balilihan nga LSI ug usa ka Clarin nga LSI. So this is the total for the 22 active cases. Again, I would like to reiterate nga kining tanan nga mga close contacts maayo o nagpabilin kini nga walay gikabalak-an nga mga tao nga nahatod sa hospital unsa ba kaha. They are just serving their quarantine. So gawas sa 82 ka recovery ug 22 active cases, nagpabilin nga 5 ang atong death sa atong lalawigan sa Bohol. Okay, mongarok